Karong Lunes sa adlaw sa eleksyon, masayo nga makaboto ang mga vulnerable sector sa mga PWD, buntis ug senior citizen. O aduna say specialized tools ang mga automated counting machines alang kanila. Ani report ni John D. Esteban. Ang mga registered voters nga persons with special needs sama sa differently abled, buntis ug senior citizen pwede sayo makaboto atol sa adlaw sa eleksyon sa May 12. Mao ang gitawag nga early voting hours. Gitagana ang oras sa alas 5 sa buntag hangtod alas 7 sa buntag sa maong adlaw alang kanila. Aron dili na sila mosabay sa pagboto sa regular voters. Mas dali para nila. Hinuon sumala sa COMELEC ang dili makaboto sa maong mga oras i-akomodar gihapon. Dunay priority lanes alang kanila sa matag polling precinct sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabii. Gitugutan ang PWD, senior citizen o illiterate o katong mga botante nga dili ka maumubasa o musulat nga magdala og asistor. Pero kung wala, ang election officer ang mag-assist sa botante. Ang asistor dapat banay o paryente sa botante ug nagpuyo sa usa ka balay. Samtang ang automated counting machine dunay headphones. Pinaagi sa headphone, madungog og klaro ang pangalan sa mga kandidato nga ilang gipili. Mamahimo nila nga maberipika nga nagmatch ang screen ballot image sa balota nga ilang gishadan. Gawas ni ini duna say accessible tools ug ubang device aron ma-accommodate ang mga botante nga dunay special needs. Ang Persons with Disability Affairs Office sa Davao City, buot niining iduso sa COMELEC nga ilakip ang mga PWD sa absentee voting. Propose na ko sa atong COMELEC, ako pa nang himuon, kaning ma-involve ang atong PWD sa absentee voting law. Kay para di na yun maglisod. Mao na akong gina-propose yun. Para wala problema as to accessibility. Kaya ang accessibility magod nato, although mga terrain magod, paglisod ang atong PWD usay ma-discourage na di na moboto. Sa karon, ang pwede ra manggod mo apply alang sa local absentee voting mao ang mga miyembro sa Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, media o government employees. Ang local absentee voting ginapahigayon aron sayo makaboto kay dili na makahigayon og botar sa adlaw sa eleksyon tungod sa election duties. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.